bisan sa dugay nga mga adlaw. Abi ko og nagubana, unya natun-as og nawala na. Nagpabilin sa gihapon, mga buhing saksi sa gugmata. Dito na tawo ang atong gugma, nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ay handumanan, sa gugmang gipanumpata. Dili nato hikalimtan kadtong himaya atong gisaw-an. Kay dito atong namugna, unang kalipay hilabihan. Oo, 1.8 with magic powers. Magic tune. Abi ko og nagubana, unya natun-as og nawala na. Nagpabilin sa gihapon, nga buhing saksi sa gugmata. Dito na tawo ang atong gugma, nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ay handumanan, sa gugmang gipanumpata. Dili nato hikalimtan kadtong himayang atong gisaw-an. Kay dito atong namugna, unang kalipay hilabihan. Kay dito atong namugna, unang kalipay